Health Secretary Janet Garin nibutyag nga bisan pa man nga dunay natalang kinaunhang kaso sa MERS-CoV dinhi sa Pilipinas, wala gihapoy rason aron magpanik ang katawhan. Kini tungod kay matud niya ang Pinay nurse nga nagpositibo sa MERS-CoV ana-ana sa stable condition. Apan butyag ni Garin, emosyonal pa karon ang pasyente tungod sa mga reaksyon nga iyang nahibaw-an gikan sa iyang komunidad. Matud sa health official nga nagsugod ang panik, human nagsulob na og mga mask ug ubang mga tricycle drivers sa Pasita, San Pedro City, Laguna tungod sa kahadlo nga matakbuyan sa maong virus human nila mahibaw-i nga ang Filipina nurse ana-ana confined sa usa ka ospital sa maong syudad. Apan gipaniguro ni Garin nga magpahigayon sila og meeting kaduha sa usa ka adlaw aron lang makigkoordinar sa ilang mga tawo kalabot sa MERS-CoV. Sa press conference sa DOH kagahapon, si Dr. Garin nibutyag nga upat ka pasyente na ang ilang gibantayan karon. Ang usa mao ang Filipina nurse nga stable na ang kondisyon apan anaa pa sa Research Institute for Tropical Medicine tungod kay kinahanglan pa kining obserbahan tungod kay mabdusab kini. Ang laing duha ka mga pasyente gibutang sa isolation sa managlahing ospital. Samtang ang nahibiling usa mao ang babaeng health worker nga naa karon sa RITM sa Muntinlupa City. Kagahapon mao ang kinatapusang adlaw alang sa pag-trace sa DOH sa mga pasahero sa Saudi Flight 860 nga niabot niadtong Pebrero 1. Kagahapon mo'y ika-14 nga incubation period sa MERS-CoV. Pasabot ni Garin nga kung dunay parehong simptomas ang masinati sa mga pasahero sa maong eroplano, dili na kini MERS-CoV tungod kay dunay 14-day incubation period ang MERS-CoV.